Hanging bridge sa sitio Manlaras, Barangay Malukon na gamit na sa mga residente. 50 katuig nang gapuyo sa sitio Manlaras, Barangay Malukon si Edetha sa Ginloy. Admitado si Edetha nga perwisyo alang kanila og mga silingan panahon sa emerhensiya o kaha adunay magsakit nga kinahanglan dalhon sa balay tambalanan tungod sa risgong pagtabok sa suba. Dugang problema kanila ang pagtransporta sa ilang mga abot sa uma, sama-sama isog bulanghoy, tungod kay dakong tsansa nga mabasa kini sa pagtabok sa suba. Busag ikalipay ni Edetha ang katukuran sa hanging bridge sa sitio Manlaras. Ang among produkto, dili namin mo gakit kay dinhi namin sa among hanging bridge. Dako among pasalamat kang Mayor Kenyo. Mapasalamaton sa banginahan nga si Marites Buklasan tungod kay dakong tabang ang katukuran sa hanging bridge alang sa pagtungha sa iyang mga anak. Saysay ni Marites nga dakong risgo sa mga bata ang pagtabok sa suba panahon nga mobundak ang kusog nga ulan nga moresulta sa paghaguros sa tubig baha. Bisan og mag-ulan, okay na kay siya ma'am kanang magbaklay ang akong mga bata. Unya, padalan lang nako sila og payong. Kanang basta kay salamat gyud kay nga niya na ang hanging bridge kay dili na ko mabalaka sa tubig nga among pag-agian ma'am. Hulyo 6 tuig 2021 gisugdan ang pagmontar sa hanging bridge ug natibawas Mayo 17 ning tuig. Kini nga project construction of hanging bridge at Manlaras mokabat kani og 2 million. Then ang funding ani 20% LDF. Kining length ani mga 120 meters. Then napa siya additional funding na nga almost 130 kay pag-abot ni bagyong audit among gipasaka kay na kuan lagi siya naabot gid siya sa baha gyud. Hunyo 25 giturn over na ngadto sa barangay ang nasangpit nga proyekto. Kami sa ngalan sa konseho sa barangay o sa ato ang katawhan nga nagpuyo sa sitio Manlaras o sa katawhan sa Tibok Malukon mopaabot sa kinasing-kasing, walay puas nga pagpasalamat sa atong talahuron nga mayor, Clive Diquinio, nga naghatag siya dako kaayo usab nga mga daghang mga proyekto para sa atong barangay. Pamatuod lang ni nga wala kita gipili nga lugar. No, malisod man or magamay ra man ang tao diha, importante nga adun lagi insakto nga panginahanglanon no sa paglambo sa lungsod sa Manolo Fortich kinahanglan nga kini mabati bisan pa man sa mga hilit ng mga dapit. So again, God bless Manolo Fortich, no? And God bless ang ato ang panagiusa ug atong mga proyekto para sa atong mga katawhan no nga mas nanginahanglan. Ang hanging bridge sa sitio Manlaras ang ikaduha nga hanging bridge nga natukod ilawom sa administrasyon ni Mayor Clive Diquinio gawa sa Zone 2, Barangay Minsuro. 25 ka pamilya ang lumulupyo dinhi sa sitio Manlaras nga nakabenepisyo ni ining hanging bridge nga proyekto. Kini nagpamatuod lamang nga gibarugan ni Mayor Clive Diquinio ang iyang advokasya nga walay sitio nga mabiyaan sa pagkabot sa ekonomikanhong kalambuan. Mayra Madronero, Barog, Manolo Fortich.